Kita may mugikuan wala man tanaw na to dire. Tara. Ano ka nito pita, bi? Ano. Puta. Yo. Tana, diri masipiyo mo agi na dang. Hindi na wagi sa tungkuhan. Asa agi? Ganon. Hindi mo liko agi na padong Yung marne ng anak. aw kada ko sir. Diret ka na, diri dapat pa paana ka sir, paliktor ta. Dito na dai ubak-ubak na sala. Chat. Paliktor ka na lukot ka sipiyo. Asa man to ang kuan. Hello. Ang gitado. Oh, kagwapa simple. Lektor ka mana ni, buhok ka sipiyo, right na pud ka. Ano to sa libi? Oh, padong dalibi kay ora dito ang tulisin, ora dito ang sa dalibi kado. Sige. Chan. Pero tubang na kami ras yung naong. Wala, papod ako pa sang gion. Ano din, ulo din. Ayawa. At
doon sa kuan. Este. Ah, unsa? Unsa imong ganahan?